sarap. OA. Hello everybody and welcome back to the Adventure channel. Today we're making Dinoldog, or as known in Tagalog, Binignit. Binignit is a beloved Filipino dessert, a sweet and comforting concoction traditional made with a variety of roots and sweet treats cooked in coconut milk. And this Binignit is a perfect example for Filipino resourcefulness, utilizing readily available ingredients to create a delicious and satisfying treat. And now you can save 50 pounds per person. That's 200 pounds off a family afford. Hoy! Ayaw. Commercial break. So right now, let's start by washing the gabi. I couldn't find a purple gabi in the market, so let's use white gabi. So let's brush this and wash this to remove the dirt and the soil using a brush to get into the nerve. Charot. No, manano tag-impyo. Well, set them aside while prepare the coconut milk. While extract coconut milk, tuno siya ba? Tuno. From the fresh coconut, tuno mo itong kinahanglan. Kanang tuno, this is rich, creamy coconut milk. Muna siya. You know what? The creamy coconut milk, the tuno I mean in the Bisaya language is essential to Binignit ba? It has a signature flavor and texture, providing them the both sweetness like you, both sweetness, both, and a delightful riches. And after extracting the coconut milk, the tuno, I mean, in the Bisaya, kakabalo sa coconut milk, in Bisaya, tuno, munang piga-pigaon, isa-usa ni mo strain to remove the any fiber, usa na fiber in the kuan, usa na siya, sapal, kapal, kag nawong. Gamit ag strainer, day, lisod, pag dili tayo mo gamit og strainer, no? Strainer na ako na imong nawong, portes kabaga, naron mawala ng tuno sa imong pagkabaga, ismusa ka. To sa ning salahon dahil lisod po dato ning ihiwad tanan niya na apay mga sapal oy lisod po bugo. Nay itoy di rin sigig tapos siyang inahan murag toy. No, man naman ta ato ang nugas ato ang pilit ato ani siyang banlawan arong malimpyo ato isunod ato ang sago pearls. Perlas ng silanganan alab sa ng puso sa didiboy buhay ka sa akin. Arang mong magawa. Mo gamit ta og sago nga dako og sago nga gamay parang lami siya. A few moments later day ato ang isunod ni ato ang gata nga ikaduha atong ibubo sa pilit og ato ang sago kay ato nang isalang sa init parang matinit imo ang pagka-plastic arong malanay og sunod ato ana ibutang diri sa gasol din ato nang painit og ato ang iyon lisod po nato gato ibutang unya dili nato ion sa mura tagtalalala ato anang painiton lisod po dili nato painiton danwal gawlata magpalota sa ato ang gabi kamote sweet potato in English og di kasabot in taro in the gabi in the English guys. Kapoy ang saging banana QK kuka. Don't be so judgmental. Ikaw kuno'y pag voice over kapoy raba kaka. Cellphone mo yan. Lambusan ti karog silinpan nga gamay. Maray giingon, don't be hypocrite. Hypocrite ba? Hypocrite. Ambot. Hypocrite dili hypocrite. Bugo. Kita na nabuguan ni. Well, nagtalo ta ato aning chikon o ginahinay basig na pagod ni kinapagod ni palpak pas imong nawo nga murag tala. Ato unya nang okayon lisod po dili na to okayon sa murag tagadula og luto madaog ta og luto kanus apadagay. Ahay. Kapoy na po ba ko og voice over diri nga no maning video nga bali maning kataas nga wala pa gali ta kahiwa so karon magiwa na ta og saging lisod po datong gulpihon sa atong ibuo. So buo po datong kanon lisod pod. Ato na siyang pangkadgaronday aron dili ta dagko kay atong kanon. Karan ka magkaon nga puro dagko waling hiwa-hiwa. Ikaw ra pagkaon ganahan ka. Ug na atay bata diri naning kamot kwak. Sunod ato nang gisunod ato ang mga saging ato ang kitadtad ato na siyang ugasan para dili siya aslom lisod po dili no. Dili na to ugasan dili aslom kaayo mura na siya panos nga binignit kuyawa. Unya pagkahuman og hugas ato na isulo na ding mga saging arong dali siyang maluto kay kabalubya ka nga ang saging dugay maluto day murag imong nawong ba dugay maluto kay sobras kabaga sa panit.
Galibog na ra ba jud ko unsa gyud akong voice over ani. Okay, galibog ba ko speaking English ba ko, speaking Tagalog, speaking Bisaya. Ay, mag-speaking Bisaya ra ta oy, kay Bisaya man ta. Sorry na lang sa granto nga English ug Tagalog dira kamo na sabot. Kinahuman naman natugulog ang mga saging sa atong isunod og tatad ning kaning mga kamuti, sweet potato in English, di ba? Ato ni siyang hiwa-hiwaon 2x2 size iyahang paghiwa, charot. Og dili 2x2 ang pag-size sa paghiwa aning kamuti, ayaw na lang og luto og di ka kabalo. Kauyab-uyab ka unya di ka kabalo mo si hiwa, patuga. Pag na og hiwa ato ani siyang hugasan lisod pag dili na to hugasan unya lagkit kay no ni ato nang direkta butang dinang germs. My God. Pag na og hugas ato na siya ipatulo diri sa strainer lisod pag dili na to ipatulo no. Bugo ra gyud ka og di ka kabalo. Eskwela ka nga wa ka na minaw, useless. Og sunod ato ana ni ibutang diri sa kaldero aron malata na ang mga kamuti ug ang gabi aron makakauna ta kay gutom na murag usa na ang oras sa alas 4 na kape no nya apit mo alas 5 dili alas na. Human naman ato glulod ang ato ang kamuti ug gabi syempre ato ani sunod ni ato ang tuno aron malami siya og creamier siya kanang atong butang tuno kanang first tuno jud siya then ato ang sekreto sa ato ang Binignit or Dinoldog in Bisaya ka jersey nga ube condensed kay lami kay na siya mo ni makahatag imong flavor nga ube. Sponsored naman baka naman jersey. Kinabutang man nato tanan ang ato ang condensed milk so ato aning ukay-ukayon lisod pod then ato rin siyang ukay-ukayon sige aron matamis na ni siya tanan unya ang usa ka lata dili man na enough kay dako man nga kaldero mo alapaw pa manggali na so ato isunod niya to ikaduha unya ni decide na gyud mi amo ang ibalin diri sa dako ang kaldero kay dako na jud kayo sige nag-awas niya usik unya kada mong gibalhinan day buslot man ni skilid amay gulay tawa o ug dili ni mo na ukayon ingon ani ra gyud na siya sige magdukot nya kay naamatay pag umangkon nga baling kabuotan sige samok-samok kunya nanarapo man siya kay mura man siya tigula nga wala na dako balik ta sa ato ang Binignit or Dinoldog in Bisaya ato ang ibutang ato ang ikaduha nga condensed milk parang lami siya og flavory kay ato ang ube so ato na siyang ukay-ukayon parang mutamis na gyud na siya then sekreto ani magbutang tagamay og asin parang mabalance iyang katamison og kaasgaron pwede pug usa ka sako nga asin parang asgad raw ganan kag asgad og di ka tirag tamis unya namatay gata nga ato ang gibilin sa kay wala man nato to gibutang tanan so diri na nato ni butang og ginahinay para mulami siya kay hapitan ni siya muluto dai basta inani na iyang consistency ato ginang ayuhon og okay para di na siya mupagod og lami na siya okay ako ang magulang so ato na pong hugasan ni ato ang mga hulugason aron dili na ta magtapon og ning hulugason parang di ta kapoyon kay dagan na bang hulugason na kapoyon na ta maghugas tapulan ta ha naman tagugas dai so igo pod na luto ato ang Binignet so laway-laway na lang sa mga OFW dira nga asgawa sa hello dira laway-laway ra mo bye bye salamat sa pagtan-aw. Sarap. Og daay kay buotan man daay ta so mga tagta sa tong silingan kay daghan man ni ato ang Dinoldog so share your blessing arong ang blessing magbalik-balik joke bahalag walay blessing mo abot sa ato basta manghatag ta spread kindness guys so manghatag ta guys para dili pud ni siya mabaho og atong patilawon ang nilutuan sa akong magulang so manghatag ta bye bye sorry na lang sa mga OFW dili gyud mo katagaan kay layo mo gawas og mohatag mo og plate back and forth. Dagang salamat sa sponsor ani si Sister Hazel. Thank you sister. Kailan medyo nakaka-count mi babu.